Na, record na na. Hindi mo, sabi ako po. Maklay sila gikan sa Uy, punto, naka-on ra ba na? Dapat mo na ikon. to ana namaklay na sila. Sabi po po yung yan. Jo, lingi po dari Jo. Nag-video ya po. Wala na video po rin. Tuara sila. Baklay na padulong sa Ayaya Falls. Ang isa ga video. Hi. Tuara. Muna Amerikana. Ako po na picture ko. Video. Man sa mga buta. Oh. Sabi po po yung May ba uning abot ay? Oh, kato sila mga ligo na sila. Sabi po. Uy, bakay labot? Tuara kadala sila ilimno no. Yung murag hangos na gyud. Video pa more. Aya po. Ambak dit be, one time ba? Oh my god. Oh my god. Murag Namasol. eksakto ang giingon ni Ma'am Lizzie. Sura na yung mga bata. Smile gamay rin. Selfie pa more. Mingwit magay na sila. Na? Namingwit. Naka mo makuha na daw? Naaaw. Makuha pa man. Maibig niyo makuha na ka. Video rin ito eh. Asa na si Budit? Wala ko na Turay. Sabi po. Uy. Dagang kayat kri daw. Tara, Amerikana, tagianing ka no? Kamera. Puro na iyot ng isa. Uy, ati tabangi sa kwatit. Uy, tabangi sa kwatit mo. Gulitin ka doon. Uy, ang ko ng video niya. Gulitin ang video dre. Isa ba yung matagal? Naglisod ng isa. Bala ko dito ba? Labig dalan dere eh. Muraga training. Gawin. Di, kumudiri is gan nagkatalikod. Sige na ba na unsa man mo uy? Uy, Julian imong likod. Kuman. Kuman. Sure. Tina. Imong likod ako kayo. Makita ang nasa subangan. No. Video. Tuara. Kamang. Kamang pa more. Ano to? Nahinay lang. Ala ka dyan. Ano pagtaro? Hindi sa may kino, wake up. Nagalisod ng isa. Na. Tuara, gaunan tulo. May tubig sa Ayaya Falls. Ayaya Falls. Ayaw po. Tuara, Ayaya Falls. Toilet, gapatong sa bato. Hita na, hita.
kuan, kuan, kuan. Sige ba dito ako ba? Nakakuha. Kaya nakuha man ka. Video ni sa video. Sabi kay kungas na. Off na. Aman, kinigyapon?